padasan ni Kapsat Arisan na pudno anagan tingkay mga ganita amay drama. Ngam sakbay na, welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello kani Krista Yvonne Ribak, Jenny Rose Lunday from Kuwait, kani Marita Kokya dita San Quintin, Pangasinan. Kastimanti ko na ni Kapsat Aris. Dear manang biyanang, aw-away dito'y lugar mi, kat panagtalon ti pagbiyagan mi. Iso may papan kadagiti dingwan ti padramakkan ka. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Aray, sanak ko. Di ka agpuy-puyat tamasapa kayo kanu ama panijebang kag nubigat. Depende, alanang. Sapay rumwarak na madamdam, Apay, papanamanin ay Inka man aginumay. Ninanang mo, gagangay ti baro, Pagpalabasan iti oras. Basta di ka agpuy-puyat. Tano na barte ka, naladaw kan tumanin nga greg. Aldaw taw, no agrain ka. Una nang, makitan to ka din. Ay, di ka pa lang kami mag-asawa, bareng agtalnakan. Kita man ni Parim Ajunel, nanakam, responsable nga asawa ka nama. Trabaho kan balaylaang, ti ayan na. Ay na, at takay manan. Ikumparadak man iti dayja kumparik. Agduma kami mat at estado ti biyag. Agduma mat tigasat mi adwa Bakay, isa ka na anak man iti balon ko. Tay jayak man kalapaw ko ijabangkag amaturog ita arabi Tanyaman nga oras kat aganakan tay bakak. Sapay agraira ita dagiti agtatakaw iti dingwan. Nasken amabantayak di dingwan ta. Wen lakay, tanay narigat nga agpaiso. Sapay kakaiso na pagbiyagan ta dagiti taraken ta adingwan. No apay mo ngamin ang nagado dagiti agtaktakaw. Sapay nagdakkala katulungan iji talon dagiti anwang ken bakat Isang orod anas ka na mabantayan bakay. Sana rumbang amapukaw dagijay. Sige nga ron. Urayan nakbiitan tay saganak tay balon mo lakay. Apagisong, naluton tay pangaldawan tayo. Pare Jonel, dumagas ka pa nito yung balay Mapan kan samot iti bangkag mo. Nagbalon kan sapay. Ay wen, tabantayak man tay panaganak tay bakak pare. Talaga bilibak kan ka pare. Mayat ti panagtarakan mo kadagiti dingwan mo. Naglulok magda. Makitam tay bakak nga nakagalop di tapuon ti mangga. Ay napaw, nagkutong, nagkusim kami namangan. Ne, unngag paiso pare. Awan mo ngamin. Makapasadot mo ngamin ti mga pastor iti bangkag pare. Nagadayaw. Sapay nagpuro mo Nagwatiwat pagpagnain. Agsakay ka ngamin pare. San ngamin nga naamo kanyak dito pare? Sumangdunto pa na dadumang. Gagangay na pare. Ano usam Sapay nagdakila katulungan tayo dito dingwan tayo. Tinantupay kabawilan tayo agbabat iti kapudutan. Aglusduylatan siya. Iso na maminsan. San ko nga isasalog iti bangkag? Masapulat tamad. Mataripato da na imag pare. Ta kasla tao matladag kita. Mala pare Lapsang kabay. Ta sigurado mabisinan na kita itinggun ko. Nagkasalagi din nagiti tarakan ni pare Junela. Ayun. Adan sa gan lalaki baka ni pare Junela. Padasak to mga ipaasawa iti baka. Barang masikugan. Kat umaduda man. Sana kasta nga agmay-may sana nga rutin. Agkukutil pa Iso pati dataraw nagsasado ta mga ipasto. No kastoy nga awan pangalaan iti sakati ang maipakan. Lalaki man ang timpas ngay tay baka tabakan. Manon adara sa puro lalaki timpas ngay na. Ay na, nagsayaaten ngay lakay. Sapay ado ti agbirbirok iti lalaki baka. Tay paasawa na dagiti taraken da baka. Wen nga rod bakit? Nay, agan anad kawan. Amangan magsipsipot lang dagiti agtatakaw. Numaddaan day ti gundaway amang tako ka dagiti dingwan ta ay sus, delikado. Masapol nga agridam tayo lakay. Di ka matanagan bakit? Ano sa abantayan dagiti taraken ta? Tapno saan da amapukaw? Reis, baro. Aldawan. Di mo't adupay, ti trabaho nyo kan ni tatang mau iji bangkag. Itay pa'y parbangaw na rimwar ni tatang mau. Angam sika, ay na, bumtakan tay sara tinuang. Angam adaka pa'y dito'y anak kailad. Unay kayo matananga. Makaturturog pala da tao.
Isturbo kayo, may. Agalas 9, iti agsapa. Sa pinagsakit ti ulo ko. Sinubsobraan yung tumol nga menti, minom iti arak idirabi ay. Di mo pa'y napuutan ay, na dito'y ruwarte nagturugam. Sa didak rin eh. Sa pinagato ti lamok dito. Kasla ka mo nga min mantika ba maturog. Dumanog ka pa'y numakla at ka makareay. Iswa, binaybayan da kan Nalabos kayo, mananang. Saan mo ta? Tata Andres, agmay-may sa kayo matitibang kagyaw. Win baraw, talay. Saan mo tamasango ni Alex tiyo may dito yan? Tari na biimot tan di pa nagbartik na. O na yun ni pare Aris. Baybayan na kayong alatang agmay-may sa sumalog dito'y bangkag. Sapay lumakay kayon. Iso kumakat agtrabaho dito'y bangkag yaw. Kan mangkita kadagitay tarakan yaw. Win ko maa. Ngamtidakas na kaya agduma kayo mga miniti kapanunutan ni anak ka. Naimbag ka pa'y baraw. Nanakim ka. Bareng makapanunot tong matlaan. Tata, Siapay la kumaa. Ay win baraw. Adon ti lalaki abak ading win mo niya. wan tata. Ipasawak tumantay tarakin may. Paring aganak bitan. Ha? Wala tata. Nakailatan ti makam mo. Naamumad ka na kayo to'y tarakin ko. Saan na kayong an-anwan day ta? Wing baraw. Kitinton sa marunulat tantay bayad na Awan gamin na itugot ko nga kwarta dito'y kay. Wan tata. Awan problema iti day ta. Net, subungad magaya man ni Alex. Madlaw nga kariring na pailan. Unayin ti kasta lang at anak ko. Kasla nagumukan ti bilit ti kulot nga buok niya. Tata! Umay kayo makanan! Pinalunan kayo! Ala, umay kan barok. Mangantayaw. Sige lang tata. Imbag man, tabinalunan na anak ko. Di kayo tumagamin nagbalo, tata. Kinawawampay mo inaluto itay ti inam. Idi rin mo alang iya balay. Sige, sige. Makan kayo nga rutan tanay. Bumaawan to'y ka rin niya. Ilad ko man pwede to'y kalkalapaw yu, tata. Napanduga ka nagna. Naa, kinukas la kariring mo lang. Maturog ka balay. Kurang nga rin turog ko, tatang. Nagsapan tumang amin, ari ni ingnak ni nana. Nasapa nga. Kino pangaldawat. Kuna man no umay naktulungan nga agdalos ditoy. Kanon tupay amalpas ngay, no puro turog mo tiaramidan. No diyo kabalan nga ilapas ita. Manangdan kayo latan iti kadwa kayo. Tapno alisto amalpas, tatang. Kitisupay mo't ati panangdan baraw. No tulungan na lata ko man. Tapno sa anak amanangdan. Uno marigatan. Ala, unay. Tulungan kayo no matamdama. Kino malam tumanan no makariing ka ngay. Kiringan da kun antun madamdama. Eh, sanay. Ang mga no dumanog ka manay. No madisturbo kay titurog mo. Nanang, ikandak man iti kwartayo. Aw nabatin iti naglakwak iti natan. Kasla adupay mo tayo nabati ti kunak. Naikisap mo tayo. Nay, pangalaak ngay anak ko. Kit adda pangigatangak iti impadulin ni tatang mo akorta. Alagi din. Uray li magasot naan. Sukatak tumot lang, no makaapit akmanan kadagitay mulak na natin. Kano kaap-apit mulaan? Di ka pa'y nakamula manan itinatang. Alakit din ananang. Tagmulak tumanin iti karabasa. Ta isuti nangina ita. Ay, mala. Mabait lang nga raw. Tayo nakmangala. Tata, madlaw ko kat lumuklok magtaytarakan ta nga baka. Masikog siguro na. Tayo nasawa kaming tay baka ni Junel. Aywan, norumwar ka. Idagas mo man to'y bayad ki ni Junel. Kababain, Mike. Ning, apay, mabayadan ka di itan ti kasta. Nagdakkel pa'y matibayad yung. Ketwin, Mike. Awan ti libre itan na panawain. Mabayadan amin din. Kit ibagayo aasaan anasikugan. Pagkwartaan dakda taon. Nick, San akas ta anak ko? Di tayo kaagyaman kini Junel. Taado ti baka na amabalintay abuluday. umadunto matuding wintayaw. Nana, muto yung arudan dito kwarta, tatang. Ta itad ko kingwana.
Apay ngay lakay. Naganak mo't tay tarakan da Tata Andres abaka. Ngam di da pay bayadan ti panang bulod da iti tarakan ta. Mabainak mo't nga mangipalagip kini Tata Andres. Katanya kumati nakababayin di tangay. Wala, bayaman bakit? Ang mga noon kwartada. Di tanam namaan ti pagbayad da. Wen angam saan mo't nga agsikog ti tarakan da no saan nagapoy ti tarakan ta. Bayamon bakit? Di mon panunutan da ita. Tulong tan kadakwada. Ay supay kumamay gatang iti bagas kan si daan ta ibayad da. Nagado ti gatang ni Aris iti ara. Tari na biing agbartag. Nga mawan pagbayad da kadata. Bayamon ko nakmat. Dayta ngamin ti parikot kan kakit no dadu malakay. Nasingput ka unay. Iso nga buswan da kamat. Numaranak ni Tata Andres, siya kun ti mang singir. Kasla ka ano langan niya tata. Nagdakulin tayo anak titarakan niya. Uy, nga ron ba raw? Ke, agyaman na kiti gagat mo mang bambantay ka na gito'y tarakin tayo, ah. Aw na nyaman na tata. Bilibak tupay di tatarakan niyo. Tauray na kutong, kat nagdakkel mo ti anak na. Uy, nga ron ba raw? Kitsapay ko ma, tadi ka maumuma nga mangipabulot iti lalaki at tarakin mo. Wala, tata. Kapanam, Ares? Mapanak iti bangkag, tatang. Inak isakat yan, tay tarakin tayo. Ne. Itamam pa. Yalamang nga raw, taagin na naak, Mike. Sige, tatang. Mabalin man nagsikog ti tarakin me baka. Isungainyig ko dito ayan ti baka ni pare Jun eh. Agpaaduak mamit iti baka. Tani, imadong ti baka ni pare Jun eh. Takasano, agkarasikog mo ngamin dagito itarakan na. Tuladak mamay. Umasidag ka titaw, sika tarakan ni pare Jun eh. Nini. Di na mo, kaya. Di na pagan, ano to'y tarakan ko, ayas asidag ko kinuha na. Hey! Nini, natangkan ti ulo ma. Umay ka ko na. Ay! Ah! Nakabulos mo tayo. Awalay! Timbarayan! Nakadayon! Ay na bakit? Imbaglaang ang tadadagos nakakita iti tarakan ta. Sakbay anak pukaw. Apay nga taan nakabulos ngay. Wala nga ron. Kat nairot mo ti pan nakaipagod na. Sana basta-basta makabulos dahi siya bakit? Kasano nga rod ang nakabulos ngay? Diyak nga rodam mo. Naimbaglaang na. Ta nasingpet ay nakakita. Kat imbaga na dagos. Ay nalakay, bantaya man na imbag dagiti dingwan ta. Ang mga no into na sumaruno, karnyen daydan. Katawanan ti mabati ka data. Ay nasapay ko matasaan na maulit dayto na pasamak. Kapay nga inaramid mo na jay, Ares. Diyan, tatang? Apay, ti ko na, nakita tayo naramid mo di kalman. Na? Di ka man aging di jam mo. Agyaman ka. Talasarakan dadagos tay tarakan ni Junel ang nakabulaos. Ha? Kwa? Ipasawa ko malang magtitarakan tayo, tatang. Kahit impakadam ka di kini Junel. Tatang, noon yaman tayo nakita yung aguli yung magkayulatan. Siya kung di makamaw. Tinapatag, di daw amuan, tatang. Anak ko, saan arumbang di kasi naramid mo? Iliblibas mo tan aramidan. Kasi lang pa nagtakaw mo ilatikas day, ah. Kitaan niya ko, ma. Di yung pa'y kayat, numasikugan man yung titarakan tayo. Manayunan ti ipastor tayo. Awan ti agbaligi iti dakis awagas, anak ko. At dalat tamit, numakalusot, tatang. Ne, da kayong magayam ti masabat ko, Tata Andres. Nagapon niyo? Birbirukik man ni Aris nga anak ko balasan ka. Taneng, malimay, nga maawampay lang. Di pa'y nayapon tay baka kinkalding, mate. Ay, kastaya, Tata. Ay, huwag gayam. Adaman ibagak. Ngam, ipalagip ko lang, Adang amin tay saan nyo ang nabayadan idikot. Naganak pa yan tay tarakan nyo ngam diyo pa'y nabayadan day chay. Ha? Kini, tiyan mo kay nabayada kong tainted ko kini Aris. Kunana nga may, nga isuntimang tid kada kayaw. Ni, awan mo, Tata. Ay, sus. Di na nga dun inted, ah.
Kaya, malele. Bay ang balasan ko tabayadak daw. Pasensya kayon, way. Diya mo ngamin amaw. Naimpag-timbag ang balasan ko. Ngam nawan kwartayo, baybayan yun, tata. Nadamag ko lang magkidi. Ang dakong dita sidag tinakay pagudan ti tarakan ni Jonel. Intarayan nakit di naming sarang. Kwarta man no kaskasanong. Masapol nga aganak man ang ti tarakan may. Tapno, taki di man ti mailago. Nay. Ako ka. Sa baling samot abba ka ito eh. Gimatang nga tani pari Junel iti sa bali at arakin na. Sa bali matantit nakapagod dito eh. Asik ga mang na. Umadayo ka dito. Nay. Sumangdo tayo kagatgatang ko, baka. Di mo asig kang pare. Ni pari Junel tayo pukpuk ka. Ha? Ay, asik ka na kon. Katsang ko na kon. Pararis! Anay. Ay, nakitam, tikas ta nagbanagam. Naimbag tadimteng ni Junel. Kat natulungan na ka. Tano saan? Napuruan ka kuma. Wala ro tatang. Apayanapan ka, Ijay. Tapno iwayat mo man ang tiplanom, Ijay. Un ko mga rutatang. Apalak ngamin ni pari Junel. Tayo madun titarakan na. Kahit kumat nga madun titarakan tayo. Tapnod na maila ako. Kasjay mo tandi na pasamak. Agbalin ko man nga adalkin ka na ito, napasamakin ka na ko. Maday tidakis nga apal. No umapal ka, itinasaya at awagas. Mga ramid kamay itinapinta sa pamuspusan. Tapno sumaya at tibiyag mo. Nawatam? Ay, Aris anak ko. Awan pa'y ni tatang mo. Ha? Awan pa na. Da kayo pala ti mga pastor kadagiti dingon tayo. Tanasakit pala ti bagbagay. Day tangarod kahit. Awan mutan ti ipastor ko kuma. Anya? Apay ngay? Naputay dagiti talida. Ay, dalaki din ang takaw kadagi jaya nakaw. Anya? Ay sus, talagang agrairan tagtatakaw diti lugar tayo, nana. Tauray di karuba mi natakawan da. Uwin ka no nga raod. Ay, Ado tinatakawan diti lugar tayo. Pinaggigibdan da siguro Ay, naimbag nga rugta naturog nila kay kuy dirabi ije kalkalapaw na. Iso na bantayan na dagiti dingwan mi. ay na, awadan. Sayang pa'y dagijay dingwan. Makikam, tibunga ti arabid mo, Ares. Doble, tidimtingking ka akarma. Tatang? Nadangran ka. Kalpasan na, natakawan ka. Un nga ro tatang. Sayang dagi jay. Inlako tayo lakuman. Mangiramraman ka. Nagalasto mo ti arabid mo. Sorry tatang. Saan na mahulit dahi jay? Pagpapabawya akong dahi jay nga inaramit ko tatang. Rumbang laeng. Isualikli ka mo, tagaramid itisan alas at anak ko. Ta mga nusan la doble ti karmang agsubliking ka no sumaranaw. Ang mga no triple pa yan. Wano 10 times. Nabay nanak kadagiti imbagbagat ang makanyak iso nagbalbaliwakon kat impamaysak ti nagtrabaho aging ga nakagatang kami manan ititaraken mi. Kat ita ananusak ngay paspastor tapno maduda. Nangasawa akmeten kat adandwa nga anak ko kat panagtalon latta ti pagbiyagan mi. Alakastan tigayem mo Aris. Alagagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Ipapahay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. Diyos tagnina kada kayo amin. Naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno nagan tintay patangatang ngay drama ita. Nga makablawa mampay ni Aljor Dalipe, Kabusi Villa Santa kani Maricar Tibayan. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino.
Dear manang biyanang, ada kalugarak ano mabartag kat maamnesia. Kat dinan malagip na gitar aramidan na. Ada na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak mat dayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalintag singil? Unay, di yun maiturturugan tatatino. Kasapulak ba't nga min, Barok? Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko tata. Limagasot lang matkidi, ah? Dakla ba nagdaitan? Tayta limlimagasot ti paspasabat mo kanya akong tata. Pasensyakan, Barok. Way, bayad ako. Tapno awan may bagbagang. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayam. Dito tibahin ko. Tita kayo. Na, luko day taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam nang agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kidi. Kung namutlan asino ang baknang tayo tatawag. Ha? Huh? Nay, Pagkiling? asino ti ka apam, Luis, anak ko. Dahil di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknangan na huwag sasaw. Ha? Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwana. Apay akasta timbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti rek. Sano masagit itilugan ti irik na. Agungat. Apay, kukuha na iti kalsada. Pag naan nga rog nga iti motor. Pagtaya bagki day. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasit siguro na ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay ah. Malala, bay-bay amon. Ingka kaamanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta manin. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, iti kalman anak ko. Amuyong at asan asumrag ti fis iti karabukob ko nanang. Diyak manganin, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asida anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Manag kamanay. Inanang ko na ya. Manuti ka at kwarta. Ibaganta, ikan ka na. Ha? Apay, nagsweldo ka na yan. Wala na. Iso nga ibagam no manuti kayat mo. Daitid ko rin ka. Yag mo amin ti kwarta, daidulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado na na. Nonya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartek, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lang balin ang nalailo ni Manong no nakainom. Un nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Una, awampay ki di ti kaapanan ano mabartag. Angam no limpyo ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Isu na laeng tano kanayunan na mga ro ti uminom. Amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan dakman pa iti sangaribo yun nanang. Adang amin bayadan dagiti apo ko yung iti pagadalan kat saan pa nagsweldo nila kay ko. Kisayak pay lang tay kwarta ni manong mo ah.
Sige nga ron, nanang. Sana balay. Tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwartana, no san, anamartag. Tama nga no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Eh saan, anak ko? Ang mga numagastos mo. Sa nga ribulaan, ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyaw. San apa nagimot, Marie? Ngumadnapay tay aglat-lati nga utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Hindi pa lang ibagbagam tay ta sweldo nila kay mo. Ngam tinsama dagsusweldon. Tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. O sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang tane. Malugi akmat no itid ko amin ken kaalako. Agbayad ka kuma. Uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka mandanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayagbayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumaman din. Iyan, tibalay ta kumparik tata. Awan, mano tayo utang ko kan? Bayadak man. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh, imposible Ang mga nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, manuti utang na tata. Ay, adu nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayan akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Ang mga bartek mo lang dayta. Asa? Manuti utang na. Ibagam, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patkagday siya kabsat ko, tata. Isuot tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpaunay ti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailaan. Ha? Ang kwa. Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Oh, adtoy tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, uwan, Marie. Ayos laang. Nasaya at nakariing kan Luis. Nabarbartek ka man ay nasimangput idi kalman. Nagsweldo ka idi kalman. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga ron malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti tayo dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Eh. Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Narigreg ko nga ta. Nay, ang mga mo no, ingatang mo amin ni Tiara. Saan nanang? Tadya katrabawak tinagilibre itin shot me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga ro, dun ngay. Diya karuda mo nanang. Diya mo tin malagip. Kaslaad na ng tudak. Diya malagip mo asino. Ang mga no, di katrabahwag. Ang mga no, impadulin mo, kankwana. Ay. Damagag to mga agpaisugang kwa na nanang. Di na mo ka no malagip no asino dyan ang tudan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay, napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imot nga road. Uray kumaano impadulin na laay. No kasta, talagang aron nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararami daan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigreg na. Diyak nga rood amaw.
Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwartana. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Ang mga ano yung bartik na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, tatatinaw. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa akas laganado kayo agpautang? Ha? Si Kaman. Sigod man. No ngay may saakaban man na nabagas ti utangag, okay lang. Ha? Ay, oo na. Basta agbayag ka, wen. Oray inuto mabayadan. Tinapatag, makabayad ka. Alangar tata, may saakaban ti utanga kon. Agpaunaak manan intun umay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene. Ni Luis ti lumapas. Kat may basabas nga magmagna. Padagasak man. Luis! Barong! Lumabasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Ngate, bagayo. Tata. Nabartik man ang dayto eh. Nagagat nagbayad iti utang na nung kastoya na bartek. Luis Barok, naurnong man ngamin ti utang di kamsat mo. Amangan no kaya't mo abayadan. Nagsuldo ka masiguro man eh. Oo na. Manote utang ni kapsat kaya. Bayada kami ng tata. Mapit lang, talang tilistaan. Dahito ini, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papapadan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Mag-inom ka rin. Iliblibri da. Kay, ayan nga ron ti swildaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siyak nga rod malagi pa na. Ang mga nung nargreg ko marila. Ay, liklikang man nga minan ti arak. Amangan mo't nulukluk kwenda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Saan daw siguro marami ti kastarana? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti panagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo it amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-display amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Sana siguro pa nagtakaw di kastuan. Tadyak mo't taktakawan ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tatatino! Imado tila ako yun Si kamag gaya Marie. Umutang ka kadimanen? Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng utang mo? Wan, tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Gano mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga rin ti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wano saanan. I love you, Nana. Hey, saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Ikawan Yung mau na data iduling ka. Siyak ti mangiduling, iti kwarta. Itoy, Nana. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay, malumay. Nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo di simbahan, Nanang. Tayo nakmang to diti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo di simbahan.
Intay makinisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumanawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsusildo mo di asawam. Orang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartag na kay memot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Ibagam iti asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno may pain na dagiti kasapulan yung agiina. Asjay na nga raw jay kapsat mo, anak ko. Sala na lambing mo kanya, no nabartay. Agad nga agad. Ang no na usawa na kasla awan lang. Naimot pa'y ako nayo. Garud ah. Mayat sangag pa'y suno kanayon ang mabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabay sa panaginom iti arak. Sa bagay matkit di Angam kaslag tinuma nga ron ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti sweldo nga Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ada pa na utang di kapsat mo. Nay, apa yung sakti singiram nga? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang nga. Ha? Ay, ne. Madinsa talaga ti jar mo Nung saan ka nakainom? May mayat saan nung nakainom ka? Sasawin nyo mo, tata. Kasusaman nga daw ti pa nagsusuldoyo. Saan? Uy, awan nas kinabayadaking ka, tata. Awan utang ko. No kayat mo, ilibre ka ti siyat ita. Kayat mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak kakidya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yung tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Kunak no nakabayad Saan pa'y barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tambayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag na. Patpagdag dadya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpagdag ina to. Dahito iti listaan. Dahita, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyak mabasa. Ibagam latan naman ang itad ko. Ay, adda pa yung utang ni insan mo akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ninsan karta. Manuti utang na. 2,000. Bayada mo nun Dapat pag ginasama dahil diya kasinsin mo. Oo na. Sige. Pagpad ka gamin ng kabagyak, tata. Masyanang mudlang iti tayo siya karta. Tara, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Agsakit siya asawa na, tata. So, sige man lang. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagim tararamidan na nubartag. Nakagalan siya ang manana. Iso anak agatang akmanan ang tinayong dilaw dito store ko. Itisblik man ang dagito tinayong tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutuan mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan ka. Tagluto ak man iti pang merienda. Isupay ang nayong tilako. Bigpigsan saki itikitam dito yung store mo, kaka. Imadupay dagitila ko, maun. Medyo. Adamot basin. Hay, dyan ako, awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minan, idi kalman. Awan survey ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro ang kaka. Kadukan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairuam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito yung crossing. Ay, nandiya store mo. Naura man. Anya?
Ay, imposible matay tan Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga Roden. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutuan. Ha? Ay, wen. Allah! Ay, nalipatang agpaisungay ni Dip Jelutluto ka bananak kayo. Ala, wada. Naikimusan ti istor mo, kakatinaw. Naimbag ata na ilasin ti balay mo kung saan anairaman anauram. Ay, na. Awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasaluwag pa itaningay. Awanan ti pagsapula. Agurnong kang tumanin ata ka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Huwag ka. Kapilitan nga gisursura kitilang ko kuna. Tawan magtantay store ko. Nala, edi sumngaraw ta agpili ak itigatangag. Agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natang. Mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Basta, ilibre kong day takada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka. Tapno ang daganan siyam. Ay, basta saan, kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, iso na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo tamabaina ka mangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayam mo, Tino. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos, parity script kaniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Ipapay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless kada tayo amin. Manipod ka ni Kabsat Baldo, saan napod no nagantin tayo patangatangay drama itangam. Sakpay na, hello kani Maxi Frankie dita Germany, Bernabe Magili, kani Federico Benito dita Canada. Kastimanti ko na ni Kabsat Baldo. Dear manang biyanang, idawan pa anak mi iti asawak, may sat ayan ti imatang ko. Awan sa bali na saan ang dagiti taraken ko amano. Isuda ti liwliwak, kan pagpalpalabasa kiti oras ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Ay, nagmayat yagi na tayo. Awan mo titiabay ko ni Baldo. Nagsapa mo na bimangon. Ay, bumangon akman langan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kasla kayo mo lang kanyang amoy, oh. Baldo! Di ka pala nakaimuk-mukat nga madda ka manditan nga gap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpukaw dita, bakit? Kita man, oh. Naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagganas nga kaprusan. Makapasuron ka mo't Baldo! Day, Sara, bigbigat nga man pungpungtot ka manin kanila kay mo. Apay, di nakakadimanen intemplaan iti kape. May saka mo tabakot! Awan ti bibiyang mo! Bakit? Nakaluto ka din iti karanta?
nagluto ak pailang iti masida. Ay kat agawa ama, tadapay papanak. Apay, sa dinumanin ay iti papana. Inaggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko amanok. Nag-social mo tindagita manok mo, taag shampoo, kan ag vitamin dapay. Ay katuwa na, tapno na bangluda. Ay nabaldo, dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Di ka di mabain, ah? Nagandula sa asawam, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawanti na yung pag-itang agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man nabigbigatan. Ay, mabusbusurakan nila kay ko, Linda. Anya, apay manan aya. Akasam, jailatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbagpay aja tarakan na manok, tamadigos na. Nga miso-amis mo, di na pa'y masaparte ag digos. Anya? Ay na. Unay, naijala kay mo. Ay, anda ka baldo barak. Anda ka da iti gagaram. Imayak ang kalando, ta umayak ko dumawat man iti babasit ang manok mo. Gitay piyag. Apay, kurangan pa lang titarakan maamanok. Nagadumat tayo. Basit na nga rudo ng kal, ta napisti na iti dagduma. Ay, kasta nga day. Mala, umay ka nga raw, tayong ka mangala iti kulungan da. Anya man na dagito nga yung sampot mo, Baldo. Nagadumat man na nababasit ang manok. Ginawat ko na kita kan Uncle Ando. Ta napiste na kita daduma tarakan ko. Ay na, pangusaram nga ikadagita, nagadua tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay anak ka dilang, bakit ko? Lagi tilang matiliw-liwak si Kamoy. May kayon, tamangan kayon. May isa, dua, talo. Na, pagura ka. Apa yung kaslakurang timanok ko? Ay, bakay! Nakitam ka ni Timay sa taragan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita. Urang matayin. At na mapupukaw. Anya? Ala, ay sos, amangan no nagtala mo na ha? Imposible ah. Ay wano saan, amangan no adaayo, nagtaktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kastanga-tangag pa isa. Owen, lakay. Iswa di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyangan dagita tarakan mo. Ay, friend, adagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo anila kay mo no kayat na. Ay, when a friend mo kaya na. Ngam, amangan mo di namanan mapanawan dagitay pat gan na una ya tarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasam latang awisan ah. Barang umanugot mo lang. Ay, when a friend, badasag to. Akay, ada ka di aramidam no bigat. Awan mahit ba kay? Bantayak lang nagiti tarakan ko. Tamay, inot damot na may busay. Ah? Gusto aya? Apa ya? Nawisin ka kuma, inta makiseminar. Seminar ka no ti couple. Anyat ipaseminar da kay. Adula amin na ita. Disturbo lang. Si kanti mapan no magagat ka. Tano siyak, jak masango. Di Carla. Di ka din nakita na iti babas si manok ko. Ado nga minti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, Baldaw. Ang mga muno pinarti ni Bakamaw. Tadi may kagura nati kaadat na gadwa tarakin mau baraw. Awan, di nakabalan nga ramidan ti kastaante. Oreno kagura na ti kaadat tarakan ko. Di mula mo, Baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga sawa. Ang mga kiidino ilala ko na, itinalimay. Di mula mo, Saan nga maarami ti asawak na ita, nana? Amo lang aya. Awanan, di mapagtalkan ita apanawan. Nga uray mismo nga asawa, Baldaw. Nagmayat din seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod friend. Ay, friend, adaman damagag. Ano day ta? Apay, awan pay lat balak yo kanila kay maamaadan iti anak.
Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di ka mo't maaddaanan iti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko na mo ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasem ti mapan nagpailot. Amang ano iso ti makatulong kada kayo ang maadaan iti anak. Wala niya. O sige. Padasag tuman nga, Rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganta iti pipinaw. Sige lang, Nana. Nabsugak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangig ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo dahi taas, Ara. Apay kumbaga dababasit ang manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakawan niya, at da konsensya kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw a makimismisak. Inagsapa kun rinabi ay nga karkararaga. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw kadag iti matmatay dito'y lugar tayo. Kay no adda agsulis ay siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo't dayjay abaak abak. Apay ngagpupudod kasi mangput bakit? Masurunak lakay iti kaarubat abaak abak. Apay ka di manan. Birbiro kaklaeng mo, di mang manggig ko nga uni ti manok iti balay na. Ano, nagadukit din ngayon bagbagana. Kasta? Ala, babayaan mo. Ugali ng sanda dya abaak abakit ti kasta. Ay, oo na yun, Aya. Nay, anyat kat katawaan niya na Carla. Kan agsasao kay ngagmaymay sa. Agdan samot bagbagtit yun. Hay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, kan agsasao at ngagmaymay sa, wan baldaw. Hindi bakit mo ati adda bagbagtit na. Mabagbagtit sabat ngagpayson na kabaak. Ala, friend. Ape amang mangan kay ti mangga abigbigat. Ay, sumaron mo ti kayat kung akanon, friend. Iso lang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ay, diyak man na mo, friend. Pinapo nagsaya at kuman nga no aginaw ako ngagpaiso. Apay bakit? Madbadi ka di tirik na? Bigat nagbakbakwar ka. Ay, maululaw ak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasaya at pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Baldo lakay. Napinta sa damag. Among kadi, masikuga kun. Wanya rod bakit? Ay, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. At danton anak ta bakit? Wala kay. Bakit? Nakaluto ka din? Nakaidla ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masad-saduta ka bumangon lakay. Si kapay man at agluto. Nalangarot ah. No. Anya ka diti kayat mo asidaan. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Kun di tapingar di manok mo. Akanayon mo nga aprusan. Nagdakol nga min di tapingar na. Kasta nagimas. Ngal-ngalon. Pagin inawak samot yung manok mo. Anya? Saan kumabot ka na? Bakit? Nagado mabalin mo paginawan. Pwera mo tayo dyan ah. Isumot nga rin di kayat ko asidaan lakay. Ay na. Pangasim bakit? Nandiyan lang matililiwak ngayon aldaw. Hindi mo kumamot pagintirisanan ah. Pangasim. Ay, papayakas na tila nga mas mungad, baldaw. Ang kalandaw. Apay, kas di ka di talaga ti aginaw? Apay, aginaw ka din, di bakit mau? Unaro lang kal. Anya nga di aramidan. Pagin inawan lang amin di alagak amanok. Ay, kitugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem, hindi aginaw.
Iso ang tinasayaan. Aramidam, itad mo amin nakidawin ni bakit mo. Apay nga Uncle. Jak kabala na partin di patpatgak unay ang manok ko. Ay, narigat timang papa ay iti aginaw baraw. Tama nga numaalisan. Anya? Apay, kaya't mau ang maalisan di asawam? Eh, saan Uncle? Laman langan. Oray nadagsan tirik na amang parte iti kapipintasan. Kan patpatgak unay ang manok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sana balay, ikan tumanan iti adaw, katarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Iti tarakan ko abakit. Tara, masentensyaan ang tibiyag na. Kurt, anyat sangitam nga eh. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito itarakin ko. Awan ton tiap aprosak kami nigat. Sapay na ito itikapintasan ng manok ko. Apay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sa balya pag ginawang bakit. Nagaduma ti mabalin mo pagpilyan ka ng ititarakan ko. Basta saan ko maaday tao eh. Dayta nga ron ti kayat ko. Kaano nga yan si Daang ta dayta? Inton bigatan bakit. Ta ipapas ko pa nga aprosan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Komporme la ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanan. Ay, win nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak kay kitin mailutuan nila kay kun Imbaglangan tanagagat nila kay mo. Ay, win. Win ngagpaiso, friend. Anya ngay bakit? Parce kaunti ingungutag atarakan ka. Kwa lakay. Nagbaliw ti kayat ko asi Daang. Ha? Agpwesto bakit? Win lakay. Ay, thank you. Naimbaglangan, tanagbalik ti panunot mo. Naisalbar di patgak ang manok ko. Okay. Anya nga rin, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di patong atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko wine. Anya, pangalak nga iti masikog apataw. No kawitan di tarakin ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta no anya ti gender ti anak ta. Eh, wala bakit? Mabit lang nga, ta agrobatak. Inakadigos. Sige. Nakpay lang arod agid i-read up ko biit. Riingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatakta lakay. Wala nga rin, bakit? Nagmayatan mo kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawanlatan alakay. Ay katanya ngay, ti panagan ta iti anak ta. Taraok, bakit? Tatlo, kaslamat lang manok nagtaraok. Pati to'y putot mo, aramidam mo ti nakaslamanok lakay. Wala, mayat ti kastanagan na bakit? Ay madi nagalas. Diyak kaya ti kastanagan na. Ay kano kaya mo, birngasam tulangan mabalbalin pa'y. Ngam no tay pudno anagan na ay, diyak kaya ti kasta. No kayat mo, di English ta tipod no anagan na, tapno saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sam iti taraok. Kahit no? Ay saan? Ada nakasagana ngay panagan ko iti anak ta. Siyak, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas ken kuana. Adamang mangag ko nga ulit yung manok ni balay da na nakarla. Awan mo tarakan na manok ti amok. Agore ka man tayo nagsiripan iti likod ti balay da. Ay, saan kayo at tumagari ang manok? Tabata nung mangag na kayo manag amugyo. Dito ba niya? Why? Nakarla? Ha? Anyat masapol mo, daw. Mabigbig ko na kita ang manok Ay, kwa. Dagita tayo mapukpukaw ang manok ko. Isulakit gina kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasina kanakwada. Oo. Di mo pa inikkat ang itinkwintas ko kanakwada, nana.
Pasensya kan, baraw. Talaga asaan na saya at ti aramid mo na nakarla. Agtatakaw ka. Kuha nga men. Kastoy nay. Iso naramid ko tikas jay. Ta, mabusurak nga men. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur na mo nga men. Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawin niyo mo ito nagtitarakan ko. Pasensya kan balduan. Jakon ulitin day jay. Nakasagana mangisublay kadagiti taraken mo at tinakaw kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yun tupay. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan da na nakarla akaro ba? Isumat gayam tinangala ka nagtitarakan ko. Pinarti na paikit din ati nagduma. Kunak to paikat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na. Ay na, talaga ngay malakanyak to'y anak tabakay. Nagtaers ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni Taraok nga anak ta. Tain ka si kaswan ti bil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwan bakit? Taraok anak. Agid ka kailangan. Tada si kaswan ni daddy. Imakulan na ito'y tarakan ko at tinakaw idi ni Nana Carla. Ison ti partsik apagtanggadam. Ay, mayat ang arod lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maigop ko. Ay, kituwa na bakit? Tapno ado mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Huwan bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakan ka. Naa, tapat ti manok? Ipapudutan pa iti pagdigos da? Huwan tapno saan damot ang malamin. Angam di ka matanagan. Taun-unaan kailat nga si kaswan iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan ng iti tarakan ka. Saan na kas iti at ilatan tarakan ko ti ayan ti atensyon ka. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatgan kayo iti anak ta. Patpat ganda kami, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasingpit nga asawa. Ipamaysak nga rodan ti matang ko kadagiti agina. Kadno dalangan free time ko, iso ti panangasikaso kadagiti tarakan ko. Naglabas pa iti tawan, nanayunan tanak mi kat adan upat abu nga mi iti asawa. Daytaman nga rod ti kapadasa kajak tupulos malipatan. Ti kabsa tunugayem mo, Baldo. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan di may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your notes para iti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagni na kada tayo amin.